Mga kapuso, mahilig sa bamo sa pagplay og musical instruments. Kini atong makauban karong buntaga usa ka kagay-anon nga dunay mga koleksyon og piano, ang iladong pianist here and abroad nga si Rudolph Goles. Sir Rudolph, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. May buntag diha, ug may buntag po sa mga viewers nato. Sir, unsang idara ka nakatuon og pagplay og piano? 4 years old, gitudluan ko sa akong mama. Pero nag-focus yun ko kaning pag-abot na nako sa mga 11 o 12. Kung akong bali serious nga pag-focus. By 13, ako naghimong career. Sukad niya to, sir, 4 years old ka, gitudluan ka sa imong mama, nagpadayon na ba ang imong passion sa pagplay og piano og niagi pod ba ka og kining mga piano lessons? Sa pagsugod yun, wala gyud passion kay I think man na ang bata di magkaya na mo kuan gyud kinahanglan na fokuson ba sa pagsugod. And then after that nag-agi ko piano lesson sa bali teacher sa akong mama nga madre, tiguang na punto siya at that time. I-teacher pa ba siya sa akong mama pagkabata sa bata pa akong mama, no? So dito ni sugod akong kuan ako regular nga piano lessons. Sir, na-mention nimo at the age of 13, makonsider na nimo nga gi-career na nimo ang pagka-pianist. Unsay mga dagan sa imong isip atong idara, sir, nganong na-consider nimo na kini mag-pianist na gyud ko? Kani magong music, once nga ma-addict ka ani, medyo di na ka ma-hook na gyud ka. So bali it's a good kuan ba, it's a good addiction ba. So at that time, bali ni follow me sa footsteps sa mga atong other Filipino artists nato nga nag-study abroad. So at 13 ni tuon ko sa Juilliard School sa New York. Bali 13 to 18. So dito ko nag-formal studies sa piano. And then kuan kini serious gina ang study kanang dili na basta-basta ba. Kaning as in everyday practice of mga 2 to 4 hours a day. Sir, hisgutan na to ang kining koleksyon nimo sa piano. Pila na ka piano karon ang imuhang naa sa koleksyon ug unsa ang pinakadugay? Ang niya sa among koleksyon 5. Ang pinakadugay nga koleksyon sa ako paning lolo kaya i-order sa Germany morning Steinway. Steinway is one of the number 1 nga brands diri sa piano, no, sa tibuok kalibutan gyud. Bali German na siya, German or New York. Pero sa duha ang Germany gitong sikat jud kayo, which is the one we have. Pero bali smallest model ni siya, bali murag baby grand lang ba. So sa ako ning lolo 1969 niya gipalit o 68 pa to. Pero giapingan gini nako kay ako may gagamit pirmi, no? Ang mga vintage pianos ba nga ana sa imuha karon, sir, magamit pa ba gihapon hantod karon? Yes, usable gyud ang vintage pianos. Ang akong pinaka bali vintage gyud is kining Blüthner. Blüthner is also another German gihapon nga brand, pero East Germany. Kining Blüthner ilado gyud ni as one of the best in the world gyud. In fact, some of them moingon nga mas maayo pa kanini kaysa Steinway kay tungod sa iyang quality sa sound, sa touch, iyang materials, wood nga gigamit. So kining ako, I'm just a little bit lucky nakakuha ko ani. This is a 1929 ng Blüthner. So bago rin ako na palit mga 2-3 years ago. I am just lucky to have that part of my collection. And indot man gyud na kay duha ka mga top quality kay makita nimo side by side ba unsay kalahian ang mga contrast nimo, ma-appreciate din nimo maayo ba ang duha. Sir, di gid basta-basta ang kining pagkolekta og mga piano, no? Curious me, sir, pila ba ka ang gasto sa pagkolek og mga piano ug ang maintenance na sab niini? Ang piano mismo kuan gyud na siya, mura pud auto gamay ba, mura second hand nga auto. You're talking of hundreds of thousands. Depende sa size, no? The bigger, the more expensive kay the material is more bali. There's more material, and then quality is more. Normally, the bigger the piano, the better the sound, the longer the strings, the bigger the soundboard, tanan. So
Bali, ang piano itself is investment yun na siya. Unang kanindot sa piano kontra sa balik kag auto. Sir, kay lagi dili gyud abot kaya for an average income nga Mindanawan ang presyo sa piano, or others would think nga it's for elite ang piano collection or even ang pagplay og piano. Pero paunsa kaha mahatagan og opportunity ang atong mga kaigsuonang Mindanawan nga to learn to play piano? Naara gyud na sa atong pagkuan sa paghandle sa atong what we have, atong resources. Kung atong resources we can only afford kani upright, I can recommend na maayo kay nga upright na ma-satisfy ka as a musician na dili mahal, affordable ra gyud, no? And then sa inyong balay, butang niyo sa inyong balay, kung i-close tanan that you achieve silence, you can play. Halos mo rin imong experience sa kanang grand piano. Daghang salamat Sir Rudolph sa imong oras og higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Once again sir, thank you very much. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.